Pundo. Okay, buka. Natanan, awa daw sa tigas. Wala dito. Isa. Daghan pa yung hangin to eh. Daghan pa naghangin. Abili daw sa kwan. Liha nga nipis man. Saan mo yato yung istorya ni? Ilan to eh, video eh, yung naong. Video eh, yung naong karoon ng istorya siya. Liha nga kon ba? Ha? Liha nga nipis. Okay, ungot na mga hindi niyo. Eh na, video eh, sa yung naong nila eh. Sinangan akong bilang. Si Amon ray igada. Hi guys. Ikaramon kay may kami explain. Nariyon, pad-out sa inyo ang kuwan guys. Sa inyong Karo. Karo kay may kami explain. basta dili na mo break guys, muna ni dire. Pakakaranig istorya. Mo na yung usa kay nung dam na inyong brake laog. Dili kay ka brake pod. Tungod sa buto ang iyong piston sa rear brake. Makita to, aman to. So, ano siya. Ang isa na karon is isa po. Ang ramen kapon. Sama na kapag kait sa Ay, di ba yung ramen kap? Pero oh. Tara, boss. Wala yung ilis. Wala niya siya. Oh. Wala niya ilis lang. wala na siya. 1515. Ang problema. So, double check gapon kay Osaya ang piston na itaya. Kung siya nga mulugwa gapon. So, see you guys later, ha? Palit din ang camera nagtugaw. Paro ya kayo. Yan na pag kuana ka nang Pagdaga na subscriber. pag mo 1,000 siguro ang kuana. 1,000 Ito. hours. Ito Mo pa na ang bahe imong mga video. Ang tangkal Dapat siya gi-watch sa 1,000 hours para validation, para ma-recognize imong account nga pwede na siya pa makuha. Pero dako, kamay mo. Ano to? Okay. So, viewers, So, bago ang motor desk. Dapat sa So, ang isang mga o viewers na imo, nagawas. piston. Depende po sa ads Tukiko, hindi siya ng piston. Sa ads mo lang makakuha. Alright. So, Kaya mga dagko ng mga YouTube live. so, mali siya karon. So guys, so wala na yung pwede mo kuya. So, mali siya karon. So, lahat ito pa. Yan. Yan talaga.
Parang tsagaan lang doon. Ng paano. Dito ng yung post lang. Sugay-sugay na gini yung pan ba? Wala na pan test dito na. Hello guys, hapit namin mahumanan eh. Sugot na labas kilo. Hindi na sa break. Lalim eh. Amo ning kwan, makig-collab mi sa Jusons, a day with kwan. Mr. RR, the stockman. Okay. Atong brush mo. Ha? Atong brush. Brush nga. Steel? Ha? Hindi katong kuwan ba? Dahil. Ha? Kwan daw, piano. Brush nga. Tuwayan na tayo busing. Brass nga. Brass nga, air brass. Ah. Gon mo kani. Di magsilbi ang vlog ani ni Kon. Wag dali. Wala ko na pagbubuhat na discover no. Transformer. Oh, aji katong murag pa na to po. Ini selani. Kano to, transformer. Transformer ba yan? Oh, DA64. Di na ipit ino. Ang Di na F6A. kani P6A to. P6A. Sige pa naman. Wala-walaon lang lang. Wala-walaon tamo guys para malipat. Ano yung gitapon? Cut, ikat. Ana man yung ano ni mga idaran guys. Lintano na. Pera, ikaw rin ikaw ba no? Kaya gitu. Itu berasa mami. GoPro ano ba? GoPro. Nasa wala na nasa kanya sa ulo lang. Sana mo.
start to so. Hindi na ginagawa naman. Guys, Okay. pangunan na guys.